Hello. Oo. Manala ka din. Okay na. May yan. Isa nyo no? Miso na regular full. Then 3 pieces nga karagi. Tapos ang cha support ni pila kabilo ng additional. Ang cha support 3 pieces. And Pepsi. Pepsi ka ba? Pepsi regular. Isa ka ang regular miso na full size. Karagi na 3 pieces. Extra cha. May lusong sa city guys. Woohoo!